Wala tigil ka ato. Kasa na piti. Hindi mo mabilat ha? Nay. Hindi, gino. Mut lechon nay. Buto na nimo. Tarong di, uy, maramang ka. Hindi ko tago dyan nga ako. Ako na iwan. Diyan mis magplato. Asa man ka, uy? Asa man ka? Ha? Hindi mo na may plato. Tandaan lagi. May plato, uy. Kasi may plato sa ilaw. Ano, ginuha ko, ano, close? Lagi besar. Pero masuk kapan lagi itu anak nak? Ayo kita mo. Dari mana sih? Apa sama ni? Ini cung. Sama mo. Siapa? Sama dili. Okay, mag-pray. Oh, close your eyes. Close your eyes, mag-pray. In the name of Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Ngabot naman sila din nga. Mukhang tagahilaan nila. Okay, thank you, Haon. Sama ni. Kinsa na mare? Ila kanila na. Uy, ampun, kinsa na sila din ang kalit na nagsulong. Wala ko kilala nila ay na. Nungaon naman sila. Banat gani. Labaw na ng bayi, dakit kaon. Tanawa. Asa na kagikan? Mura magipangguto. Matabang gibit-bit sa babae ang lechon. RVW Transcend Records. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw o palabi, hinay-hinay lang. Gamita ang utok, ug huna-hunaon, hatagig biling. Imong kaugaling sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw o palabi, hinay-hinay lang. Balanse lang dapat, walay sobrang kulang. Aron nga hapsay lang ang imong kahimtang. Ayaw pagdali-dali, aron walay bali-bali. Masamara ng imong heart, daghan nagpali-pali. Kay ang gugma makahulat, ingos mga tiguang. Ug tungod sa akong paghulat na ulit tawong guwang.